Praise God, dalaygo ng atong buhi nga Dios. Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon, mubasa tas pulong sa Dios. Makita nato diya sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 13 hangtod sa 20. Nanging igsuon unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Pilipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Sa 17 giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga ato sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Sa 18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Dalaygon ang buhi nga Dios. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. So ang key verse diri igsuon atong pamalandungan, hallelujah, nga ang istorya diri igsuon nga si Jesus nangutana siya sa iyang mga tinun-an kung kinsa siya sa ilang pagkaila kaniya. So laktod na pagkaistorya igsuon si Simon Pedro miingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Hallelujah. So sa 17 giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala maabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Bot pasabot igsuon nga ang gisulti ni Pedro usa ka ginatawag og divine revelation, usa ka pagpadayag sa Dios diha kaniya sa iyang unahunag kasing-kasing. Wala niya gisulti sa iyang personal nga panghuna-una, apan ang Dios mismo ang nagreveal niini nga kamatuoran. Sa 18 nag-ingon si Jesus, busa sultian ko ikaw, giingnan niya si Pedro, ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato. Mao kini igsuon nga bersikulo nga ang uban na mali nila pag-interpret. So kung atong balikon pagbasa igsuon sa 18, ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato. Wala nag-ingon igsuon nga ikaw si Pedro ang bato. Ang klarong giingon diha igsuon ang pulong sa Dios, naingon si Jesus, ikaw si Pedro og ibabaw niining bato. Kinsa man na nga bato? Klaro ka igsuon nga kana nga bato dili si Pedro. Kung atong basahon igsuon, kung atong sabton gyud ang sentence, ang paragraph, atong balikon igsuon, si Jesus miingon, busa sultihan ko ikaw Pedro, ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato. Ibabaw niining bato. So sa ato pa dili si Pedro ang gina-refer ani nga bato. Atong padayon, tukuron ko ang akong simbahan. Hallelujah. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So kinahanglan isuon atong susihon ang balaang kasulatan, dili lamang kita magbase sa usa ka bersikulo lamang igsuon. Kinahanglan natong susihon nato igsuon ang pulong sa Dios kung kinsa ni nga bato ang ginaingon ni Jesus diri. Kung atong basahon igsuon diya sa Buhat 4 bersikulo 11, nagingon diya, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nagingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Hallelujah. So mo na igsuon ang kamatuoran nga si Jesus ang bato nga gihisgutan mismo ni Jesus, siya mismo ang iyang gihisgutan dinhi igsuon nga bato, ang Mesiyas nga magtukod sa hallelujah simbahan. So unsa man ni nga simbahan igsuon?
So daghan na pud ang mag-claim niini nga simbahan nga mao ni ang pangalan nga simbahan, mao ning simbahana. Igsuon ang kamatuoran kung ang tao, hallelujah, modawat kang Ginoong si Kristo isip iyang personal nga manluluwas og Ginoo siyang kinabuhi, mahimo siyang templo sa Dios. Kung atong basahon igsuon, kung mobalik kita sa Greek nga language, kung ato nang basahon ang word nga simbahan igsuon, ang kanang word igsuon mao kanang word nga ekklesia. Bot pasabot igsuon mga tinawag. Hallelujah. Dili ka na usa ka pangalan sa pundok igsuon, dili ka na pangalan sa usa ka organisasyon apan igsuon ang simbahan ikaw mismo igsuon, ikaw mismo nga nag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Ikaw ang templo sa Dios. Hallelujah. Kung atong basahon igsuon di sa unang Korinto 3:16, sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Mao kunay kamatuoran igsuon. Ikaw mismo igsuon ang templo sa Dios, ikaw ang simbahan igsuon. Hallelujah. So mao kunay kamatuoran igsuon. Hallelujah. Kung atong sabton og maayo ang pulong sa Dios igsuon, masabtan gyud nato igsuon pinaagi sa lamdag sa balang Espiritu. Hallelujah. Kita mismo ang mutuki mubasa igsoon pinaagi sa lamdag sa balang Espiritu. Kinahanglan nato ang pag-ampo igsoon sa diyang mabasa tas pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo igsoon dili lamang siya usa ka yano nga libro. Ang buhi ang pulong sa Dios igsoon. Buhi ang pulong sa Dios igsoon ug manulti kini sa tao, sa tanan nga nagtinguha